Gidakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA Lapu-Lapu City Team ug Lapu-Lapu City Police Office ang giilang high-value target nga si alias Ritz, 36, usa ka private driver ug residente sa Barangay Ermita, Cebu City atol sa bayba sa sitio Pakpakan, Barangay Basak. Nasakmit gikan kaniya ang tulo ka pakete nga shabu nga motimbang og 50 gramos ug gibadaban ang kantidad nga moabot og 340,000 ka pesos, usa ka cellphone ug ubang ebidensya nga karon ana sa kustodiya sa PDEA 7. Mato di PDEA Central Visayas Director Joel Plaza, target na si Ritz sa maong operasyon human sa duha ka semana nga case build-up base sa impormasyon gikan sa ilang kasaligan nga source. Suma ni PDEA 7 Information Officer Leia Alcantara, matag semana nakabaligya ang suspetsado og 300 hangtod 400 ka gramo nga mga shabu gikan sa iyang supplier. Pasakaan siya kaso ubos sa Sections 5 ug 11, Article 2 sa Republic Act 9165, ang pagbaligya og illegal nga droga nga naglangkob og silot nga reclusion perpetua, kinabuhi nga pagkabilanggo og multa nga gikan sa 500,000 ka pesos hangtod 1,000,000 ka pesos. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita, Tatak IFM Balita.